Maayong hapon sa inyong tanan mga kauban. Ako si Queenie Holigon ug uban ko ninyo dinhi sa Bourbon City Central Elementary School or Bourbon Central Elementary School, specifically diri sa Barangay Poblacion. Og time check, it's already 3 p.m. and nanirado na sila since cut off na sa voting hours. Ato ang sayran ang sitwasyon karon sa mga polling precincts, kung unsa na may mga kakulian or what they're doing right now sa mga volunteer teachers nato, kung unsa na may mga gipang buhat nila. So let's check the polling precincts. So specifically, this is 0012A o 0012B dinhi sa Barangay Poblacion, Bourbon, specifically dinhi sa Bourbon, excuse me ma'am, maayong hapon, live ta karon sa MyTV Cebu atong makita no nga ilahan ang gipang sud sa ballot box ang mga ballots nga gipang votan ganina. Ma'am, kumusta so far ang ato ang pagpahigayon sa elections karong adlaw? Kumusta ko na ma'am? Okay lang ma'am. Unsay pangan nato ma'am? Virginia Brian. So ma'am, atong nadunggan ganina no nga nag-call out ka sa name sa mga voters. Unsa to siya ma'am? Okay. Kasi chairman anhing polling precinct ma'am. Okay, sige ikaw na lang ma'am kay medyo busy pa si ma'am. Oh, ma'am, mangutan ako, unsa tong mga gipang call out nga names ganina? Ako gipang call out nga names kay katong wala ni pakita dire, so we are given chance. Okay. Para in case naara sila sa duol, pwede ba sila makabota. Okay. Since cut off na sa tong voting hours, ma'am, unsa ni ato ang next step? Mag-check na ta, mag-tally na ta. Okay. Sige, atong tanawon ng ilahang preparations, no? So, ilan nang gihipos ang mga official ballots. So, this is, upat ni siya. Ka-clusters na adinhi, cluster 10. So, mo ni ilahan ang gipang write ang names sa mga barangay positions, names sa mga nidagan sa punong barangay and members, and also for the SK. So, makita na to nga busy jud karon no ang ato ang mga teachers and volunteers nga naa dinhi sa Bourbon Central Elementary School diri sa Bourbon, amihanang bahin sa Sugbo. Ma'am, so far ang turnout sa ato ang voters diri nga precinct, mga pila ka percent? Mga 80% siguro. 80%. Okay. Namayra ang wala din ni Tungha. Okay. How about sa SK na to, ma'am? Part na siya ang 80%? Yes. Part na siya. So, pila ka buok ang nanagan for barangay captain dinhi, ma'am, sa atong barangay? Tungha ka barangay captain, ABC City ka barangay Kagawan. How about for the SK, ma'am? Sa SK natay duha ka chairperson ang size ka SK Kagawan. Okay. Pero so far, ma'am, kumusta man ang dagan? Hapsay ra ba? Yes, digid kay kayan ang mga reklamo kay dugay kaayo. Kay kani mongod na precinct mo ang pinakadaghan og voters. Mo nga medyo dugay jud minahuman. Pero okay ra. Okay. After the counting of votes, ma'am, unsa atong next step ani? You will announce the winners and then maghinahini namin kumirma sa mga forms. Okay. Sige. Do you estimate mga unsa orasa mo mahuman ani inyong pag-calculate sa votes, ma'am? Siguro mga 4 copy or hapit na dyan 5 ba? So, mga around 2 hours ang accumulated. Okay. Sige. Thank you kaayo, ma'am. Unsa name na to, ma'am? Roan. Ma'am Roan. Okay, si Ma'am Roan dinhi sa Bourbon Central Elementary School. So, siya ang chairperson dinhi nga precinct. So, we will check out the other polling precincts dinhi nga eskwelahan kung kumusta so far. Ug atong mabantayan no nga adunay hinay nga pag-uwan ang nasinati dinhi karong barangay karong sa maong barangay. Medyo mingaw na gyud. So
as what they have mentioned kaganina, no, nga, alas 3, nag-cut off na sila, and they also conducted the calling of names sa mga voters nga wala pa naka cast og votes anang panahona. So ilang gitagaan og chance nga makabotar pa. So ilahang gi-roll call ang mga names nga wala pa nakabotar before they ended or they closed the polling precincts. So karon ana ata sa precinct number 003A and 005A. Dinhi lang gihapon sa Bourbon Central Elementary School dinhi sa lungsod sa Bourbon. Amihanang bahin sa Subo. So atong makita no. Ay ma'am, good afternoon. Live ta karon sa My TV Cebu. Hello, may hapon. So atong makita no nga nag-prepare sila for the counting of votes. Sakto ba ma'am? Yes. Hello, musulod ko ma'am. So karon na atong mga volunteers, teachers na adinhi nag-prepare for the canvassing of votes. Ilang gisuwat karon ang mga pangan sa mga kandidato nga nanagan sa posisyon sa ato ang barangay. Ma'am, pila so far ang turnout of voters? Ubay-ubay bay nakakuan? Mga pila ka percent ma'am out of 100? Mga 90%, almost 90%, no? So, once again, 3 p.m. nag-cut off na taog dawat og voters dinhi sa Bourbon Central Elementary School dinhi sa Bourbon, amihanang bahin sa Sugbo, and busy na gyud ang mga ato ang kauban sa election, barangay and sangguniang election karong tuiga. They're busy preparing for the canvassing of votes. Ma'am, after ani, diri ra ipahigayon ang counting, no? Per classrooms. So after ana, asa ta next, ma'am? So i-pass. Okay. So after dinhi ang pagtali, no, manual ang pagtali nato. So atong makita ang tally board mo ni siya. So atong makita diri nakabutang ang barangay positions, nakasuwat po diri ang kandidato sa punong barangay. Adunay duha ka nanagan sa maong posisyon. So ato ang nadunggan no nga na ay mga pipila ka mga voters dinhi sa maong barangay ang wala nakabutar kay wala kaabot sa oras. So ato siyang hinabion kung unsay rason og unsay iyahang nasinati karon nga nianhi siya dinhi sa iyang polling precinct apan wa mahinayon ang iyahang plano nga pagbotar sa election. So ma'am, maayong hapon ma'am. Hi ma'am, maayong hapon. Live ta karon sa My TV Cebu. Unsay pangalan nato ma'am? Willibet? Dos. Taga-asa ka, ma'am, nga barangay? Magdolinog. Okay, sakop mo sa poblasyon. Ma'am, atong nadungog no nga wala ka naabtan sa cut-off ka, ma'am? Unsa may nahitabo, ma'am? Kanang, unsa may rason, ma'am, nga nung wala makakaabot sa saktong oras? Okay. So, pag abot ni mo diri, mauna to, wala naka... Okay. So, si ma'am, no, kanang wala ko no siya nakaabot sa oras. Naabot ka diri, unsa naman orasa, ma'am? 3, mo pa pag-abot ni mo? 3:15, nakarong orasa, 3 p.m. atong cut-off. So, unsa may masulti ni mo, ma'am, nga nianhi pa kaspilahan, unya, wala dahil ka naka-apil pagbutar. Okay, wala akong gugo kay ba nga 3 p.m. rang cut-off. Okay. Kaya ako pareha sa national ba nga din. Okay. So, wala daw na-inform si ma'am, no? Wala ka na-inform, ma'am, nga moore. 3 p.m. rang. Okay. Sige, thank you kay ma'am. Sige, ito yung name ni mo, ma'am? Willibet Dos. Thank you kayo, ma'am. So, si Ma'am Willibet, usa sa mga voters dinhi sa Barangay Poblasyon, Bourbon, dinhi sa Amihanang Bahin sa Sugbo. Usa siya sa mga voters nga wala gyud nakaabot sa oras, no, sa cut-off time. So nianhi siya dinhi sa Bourbon Central Elementary School apan wala gyud siya nakapasulod, wala siya nakasulod kay nag-cut off na.
So, mausa ni ato ang live update dinhi sa amihanang bahin sa Sugbo. Salamat sa pag-uban kanako mga kauban, uban ta sa kalambuan o salamat sa pag-uban kanako karon sa tong live updates. Stay tuned lang gihapon sa ato ang mga live reports karong adlaw. Padayon lang gihapon hantod karong hapuna for our canvassing. Thank you so much for watching. This has been Queenie Holigon alang sa BSKE 2023 sa MyTV.